What's up guys? What's up mga biyangga? Bito akong interview karong adlaw akong interview nang ako ang sarili no. So ay mo kalimot og subscribe no. So sa pa nag-subscribe, subscribe and sa pa like and karate na notification bell para wala ma-hype. Appear. Hello self. Unsay pizza dira karon? Kaya ang pizza karon kay March 17, 2022 alas 10 sa buntag. Unsang pizza hadara karon? No pod self. Musta na ka? Ang pizza day karon kay kuan July 14 alas 11 sa kabuntagon. Are you okay? Are you okay? Okay na ba? Okay na ba ka? Kaka. Okay ka, kay naka-graduate na ko. Sa man ang imong pinakataas nga oras nga walay tulogay. Dira nga imong nahimnumduman. Ha, hotdog. Ha, ang ipangutanan ni mo unsa akong pinakataas nga tulog nga may tulog. Ito to? Pila sa to, ang pangutanan ni mo is unsa ang oras ay pila ka o unsa ang oras. Sa to ay pangutanan mo na pangutanan di. Siguro ang pitas. Ang pinakataas ang tulog nga ay pinakataas din ang walay tulog no sa isa kadlaw katong nagpasa ko didto sa nagpasa ko paghuman man to sa meeting man yata to. Andili. Mag last to nga module siguro or mag ginakalasan lagi nga module nga ipasa didto. Wala may module ato. Mag nag-andam na mes practice kadto. Mo tong pinakataas yun ang walay tulog. Nasa 21 hours wa gid kitulog ato. Murag isa gid ko kagagikan ko gabi hangtod na lang nagbuntag, hangtod na lang ni pasa ko way tulog ay murag akong wa gid kay imong gitong gabi nga. Ana good. Tapos inom lag kape. Tapos imbes ka katog ka mo ganing pugson jud imong utok ug imong mata nga kailangan jud ka mo answer ug kan module okay pa deadline tapos kabagsak ko na kay ingana gyud wa gyud tulog ato mga night pastilan sasad ang imong gibati imangutan na ka unsa akong gibati ato ang gibati na ko atong panahon na is kaning labad kay akong ulo, sakit kay akong mata, tapos akong tingog, akong tutunlan, di ako kasabot, murag nihinay, akong tingog, kanang murag sakit, murag ganing nasa ilalim, akong tingog, lagi, nasa ilalim, kanang lutang ko, tama yung nagayong basta ganing, kulang tulog no lutang jud ka, tapos kakasabot, palmenten, dali ra ka malibog, imong heart, nakasabot sa imong heart, gani, kanang murag, nagpalpitate, nga kanang magdubli-dubli ang kaning heartbeat, tapos sakit, nga, ang ginawa gani mo no murag manual pag ginawa ka kasabot good tapos ay mong murag may mabuak diri sa imong ulo nga di gid ambot murag migraine nga sakit gid kayo tapos pag-abot dito sa eskwelahan kay mopasa ka lutang ka tapos silumi kana ganing ganing gusto ka kanang magmangutana sa imuha tapos mangutana siya tagasa ka kana ragod ka ng libog lain kay sa imong kuan lain kay pamati jud kay pag kana mo mataranta ka kulang kag tulog kanang kala ka ay mong ballpen ara dai imong dalunggan ay mong ballpen ay pag pero ballpen ako na anam sumbol sabi nara dai imong dalunggan tapos kana mataranta ka tapos kanang ganing murag kanang mali ay dili ra ka makuratan ay sorry ma'am ay magana ba ay nako grabe, praning ka mura kag mabuang kadali iba mo na kung wala natulog mo na nagpulaw-pulaw sa module answer mo sa deadline. Okay. Kumusta ang imong graduation? Ang graduation nato o nang graduation day nimo or ako o sa man jud? Kumusta ang graduation dara? Nangutan na ka unsa nga ato ang graduation, ang imuhang graduation, ang ako ang graduation, imuhang graduation basta nalibog sad ko basta malakitang duha kay isa ra man ta. Kuan lang kang ang ato lang kaning kuan kalahian is nakadara sa past ako nako diri sa present sa future unsa ba pila ka man sige ikaw nakadara sa March 17 ako nako diri sa July July ang sa karon July 14 oh di ba
Ang graduation, okay kayo. Di ko kasabot sa akong gibati sa atong graduation. Mura ko kanang gusto ko malipay. Yes, graduate na ko sa unang katuig. Pero sad. Kaning gusto malipay ka kay nakalampos ka, human gid kag eskwela, makapahuway na ka, na human nimo tanan. Wala kay isipon nga research, di na ka magtaranta agwi hapit ang deadline na project day kuan, ni bayron nga ngadto. Ay nako. My goodness. Pero sad gihapon. Pero kay nganong masad man. Di na nimo makita nimo mga classmate, mga friends nimo. Di na nimo sila makita ang katong nailhan nimo mga old friends, mga new friends. Di na nimo sila kanang panagsa na lang gyud ba sa pagkakataon nga magkita mo sunod. Kasi pagkita nimo siya, oy, kinsa man manghod ay magdala? Ay, anak ko ni, anak ba? Mo ganing. So sad, pero happy, pero sad, happy nga sad. Nakita ba din mo imong crush? Ako'y kinikilig, bakit kayo malapit ako'y nanginginig? Crush? Si crush, oy, luda pa. Ha, crush? Crush lagi. Ah, okay, crush. Okay. Nakita na kong crush. Nakita na akong crush. Yes, nakita mi sa crush. Ano man? Ano marites mga ika? Hilak ka sa graduation wala? Emotional ba? Hilak ba ko sa graduation? Hilak ka sa graduation wala? Hilak ko sad, pero katong nipasok ko, kauban si mama. Kailakon na kay ko ato, yeah. Kailakon na ko ato nipasok ni mama. Kaya yeah, makagraduate na yung anak. Yeah, nadadit. Woo! Yeah, well. Pag-matcha pa lang na mga ato, no? Ikaw ba ng parent, kilako na gito ato. Basta. So sad. Kuyapan yung mama sa graduation, wala. Wala, kuyapan lang si mama. Mag-college pa ka or mo-continue ka sa imong pagtrabaho? Grabe na, mag-interview dyan niya akong gibuhat. Ang plano na ako sa graduation kay magtrabaho sa ako kay lisod ang kinabuhi. Lain sad. Mag-college ko pohon. Maglisod mo po tagkuan. May man gyud ang college kay mag-college ka kanang intact na kasi mo mga kan galastuhon. Tapos di na ka kanang dapat di ka gikan sa stressful nga mga kuan, mga panghitabo sa maning COVID. Gusto ko malinawon ako ang pagsulod sa college. Gusto ko napod ko kwarta. Gusto ko kanang hapsay tanan. Kay lisod mag-college ka unya. Daghang mag-utang-utang ka, tapos muundang raday ka, tapos di ka magpadayon, sayang ng hago sa imong ginikanan ug nimo. Sayang ra gyud ka. Unang kung mag-college ko, gusto gid ko prepare na og ready na. Asa sad ka magtrabaho. Gusto na ko trabahuan is call center. Gusto ko mag call center, so kay para dako kita o dali ra ko makaipon para maka-college ko. Di ko nang og kwarta. Gusto ko mo college. Gusto ko mo college nga walay utang. Gusto ko na ako ang hinaguan ug akong inipon gikan. So gusto akong kampanya nga gusto kong sudlan is kanang VXI kay para grabe lang ang advertisement sa Facebook. VXI, ayan. Gusto ko dara. Tistigan ko nato gud. Mo kay nga daghang kita agian nga. Daghang kitang dalan nga agian. Pila sad ka katuig magtrabaho. Kung nangutana ka kung pila ko katuig magtrabaho as a call center. So ako ang preference nga ako ang saba is mga kung 1 year, lain sad, 2 year, di pud ka, gusto ko mag-ipon pa, 3 years, di sad. 4 years, ana, gusto ko magtrabaho mga 4 ka tuig or more, depende. Kaya pag kulbahan sad ko ba, pag sulod na ako college, ako nang gurang dito, kuya na kayo, kuya Lidje, yaks. Gusto ko matawagan ka, baby.
Crush. Dili kay. Call. Ya. Ya, agi kuya be. Lain kay paminaw no, mga upat ka tuig. Lain paptan badag napulo ka tuig mo. Mag-college pa ka or mo-continue ka sa imong pagtrabaho? Grabe no, mag-interview dyan niya akong gibuhat. Pre, syempre, mo-college ko, lain sad. Ngimbita ko mag-college ko, magbalik-balik ka pangutana, balik-balik lang, sama na. Tarot? Sama na, ha? Balik lang. Unsay lesson nga imong nakutlo sa imong pagka-estudyante sa high school gikan sa grade 7 hangtod ka na grade 12? Unsay imong nakutlo oy? Lesson or kani ako ang nakutlo o ingon pa ka nakutlo Bisaya kay kang dako bagubo ra ka. Unsay imong nakutlo? Ka Bisaya. Posible wa ka nakutlo nang unom ka tuig. So akong lesson siguro nga ako ang makuha is paningkamot jud. Paningkamot dili ni sa akong sarili ha. Para ni sa mga nantanon ni tan-aw ani nga vlog. Kung kinsa man mo, estudyante ba mo or any asa mo nga level, maningkamot jud. Paningkamot jud sa pag-eskwela. Paningkamot jud. Kung kabalo, you know, lisod kay nang math, kamo ha grade 7. Grade 7 to grade 9 10 ay math dara in town. Paningkamot jud. Ayaw pa ko na nang ayaw jud mo ang rason nga kala ko bogo man kog math. Ganun nakagraduate nang ko. Kapdate ko eh. Kagani mo kapatay ni kuan mala nagkalisod hala grade 10. Hala grade 11 nagkadugay nagkalisod jud ana ba. Ang matili. Paningkamot lang. Kung gusto ka ako di man ni siguro maayo nga tambag ako nagakopya man ko. Ambot. Kung ganaha kung gusto ako tinuod ha honestly ako nagakopya ko sa akong mga kuan sa una kay di man ko kabalo di ko kasabot sa mga gitudlo nim sa among maestra kung pwede pa lang ako presidente pwede tanggalo ng math katura ng mga gusto nga mukton ana katong gusto mag-engineer dito lang pagtuon og math kung para sa ko mutuon kog maayo sa math nya wa man ko kasabot gikan pa ko nag grade 2 di ko kabalo kay mayra sa grade 1 kay 1+1 pag grade 2 na nay mga subdivision sa mga kuan mga subdivision mga division abot na sa grade 7 naghanag mga algebra mga sa patong mga fraction wala ko kasabot ana ay ambot ganong dako kung nakagrado ko ganing ambot ganong nakagrado ko ganing sa grade 10 o ganing 89 or ambot ako dako pag ko grado sa grade 10 bugoon jud kog math kung kinsa man tong teacher nga naminaw sa kuha sorry jud kagig ko natun-an sa mga math Agid ko sa uginatunan, labi na sa division sa okay. Nabot na lang ko grade 12, di ko kabalo tong division nga divide gid tong murag balay niya nandito ni mga decimal remainders mga wagi ko kabalo unsa na pagkuan solve. Nabot na lang gid ko grade 12 na jud na, grade 12 na jud nila. Mata gid ang pinakabugo jud. Paningkamot lang jud ug tapos enjoy ra nang pag-eskwela. Kao ba nimo makasmate kay basig maparehas ka sa amua ay nako. Dapat enjoy na nimo, dapat na may memories buhaton bisag katong nagsinumbagay mo sa una. Enjoy lang na ano pag sinumbagay, kana enjoy lang na siya ba nang di kay dipod ka madkuan kana ay pud pagka depress pod. Okay ra nang okay ra din na ma-depress, okay ra man na ma-depress kay maabot maagi man gyud na sa imong life. Okay ra na ma-depress jud ay. Pero kanang ma-down ka ay wala si kuan. Akong crush ako gipansin, ang ako ang kuan uyab gibulagan ko, nibalik naman ang tami tapos gibulagan ko. Ayaw pag kuan na ma-down na karatungod ana, gamay kag utok kung pastilan pud ay. Hilakan na nang. Tapos kanang nay magkuan si mo mag-down tamak-tamakan si kuan. Kuan ana kanang ginabuli ka, pasagdira na dili na sila kanang mangingayan ano, di na sila mahimong kuan. Dili na sila mong successful sa kinabuhi kana naga-down si mga nagabuli si mga dili na sila may mong successful sa kinabuhi kanga naman mga negative people la sila ang mo success ra gato ra mga positive people katong nay mga pangandoy sa kinabuhi so ikaw ayo jud kung madagma man ka bangon pastilan basta balag tuhod na nang makuan balag tuhod na nang masakitan dili lang heart ha kamot jud ako bogo kog mat nganong nakagraduate nang ko paningkamot jud ikaw sig emot ang crush. Ha? Kung gusto gid ka makatuon tanaw ni nga video. Ayaw jud og undang
Ako kaundang na kay kusagban ba second sem maning grade grade 12 kaundang di ba kamo kay naman sa lower grades naman may first quarter, second quarter hangtod sa fourth quarter. Kami na may first sem ug second sem kana. Sa second sem kayon ko kapuya na yun mag module oy. Kapoy na gid ko sa module ba. Stilan. Oh, nakoy video ipakita karon about ato ako ang kuan. Matong first sa to ang second sem lami na gid kay undang stilan. Oh, dugaya pud kung pwede pa lang kuan baka pwede pa lang mo adto sa picture pina-shortcut. Buhaton ako pero di man ngana. Kuning kamot dito no. Unsa man ay mong ikatudlo sa mga estudyante dara mga lower grades or katong wala pa naka-graduate katong mga napas sa mga pinakaubos ng mga grade karon unsa may mga tudlo nimo sa mga lower grades? Ako matambag sa inyo ha, lasa ni nga tambag siguro kay nangutana lagi. So akong ikatambag sa inyo ako mga grade 7 paring kamot mo ay mo si uyab-uyab ay mo sig TikTok ay mo sig TikTok jud kay pastilan makabata pa ninyo ni mga minor moments kay mo ba daghan kay mo mga kuan. Basta na okay ng crush kasi pa na mag-uyab na bata pa grade 7, grade 8 kamo mga grade 8 hapin kamot jud mo hapit na mo mag grade 9, 7, 8, 9 paning kamot jud mo kamo mga grade 8 grade 8 ko sa una pastilan. Grabe mura kog kanang mura gid kog grabe kanang mura gid kog kanang gigayuma sa akong kuan crush pastilan. Crush. Sige nag-crush sige kanang crush pud bungay mo isumbong inyong crush. Gani akong crush sa una nalimtan na nako ron. Salamat kay ko. Thank you Ledge, thank you kay nalimtan mo siya. Mara to. Dapat unahon ninyo ang inyong mga ano kana, mga project, mga assignment. Kumana jud na mga grade 9 kamo. Nagdalagin mag ay mo sige guan pod. Ay mo sige ganang ka. Sinumbagay. Pastilan. Pag sinumbagay ay pag abot na lang mag high school, mag dinumugay, mag sinumbagay mo, mura man magkuan. Sobra pa man sa inyong elementary. Pag nga ba, high school mo, sa paisugay na, mura man mag mga karang tao kay mag dinumugay pa dito sa kuan, pastilan ay. Pag sinumbagay sad. Pastilan dito. Di na makagwapo ng maka-black eye ka. Na. Ako gay, ako kasumbagay sa una, sus. Ano ako tigay kaparad nga gisumbag na ako tong classmate na ako nga kuan. Gisumbag pud ganang gisumbago na hapit ko na black eye. Okay ra. Mo to mga moments nga pastil makaingon kag pastilan. Na pag nagbinot-an ko sa una. Ganing katong naka-graduate ay pud mo ka undang na karon ay sus mo undang ka hamang kamo kuan trabaho dito sa kuan makatrabaho kaya kag gani engineer call center gani makatrabaho kay kag ganang doktor mga professional makatrabaho kay kag ngana dili kung undang kay undang kay ang edukasyon na rin, pa sila edukasyon na rin marigalo sa imong mahandog sa imong maginikanan nga mga pobre. Ako maginikanan ako pobre dapat edukasyon human nakatugan na gani ko nakatugan ako ba. Bernes ko pa ni ikuan ihatag eskwelahan. Kaltasan na to kung 200 ug kuan 100 kay barintahan naman paningkamot jud mo jud ayo jud mo sige ayo mo pag kuan binugoy. Kung kuan jud kay daghan ang undang daghan di bang ko ingon nga daghan mo na mga buntis di man pud na maya nang magdalig kuan good minyo okay nang di man pag kumakain nga okay na naman to ban nga aksidente lang na kuan nila nabuhat na pag nagpadayon mo sa eskwela di kay kuan di niyo abusuhon ang inyong pagkabata ha na okay ayo sa pagbayuyab Ligi magkita ratas future ha magkita ratas future ritatak mo yan sa imong dangas nga agtang. Okay, kita-kit sa future. Pwede ko mahuman, akong ipang shoutout niya. Shoutout din ako ang mga classmate na ko niyambot kung kasagaran sa akong mga classmate diri nga akong ipang shoutout karon is mga classmate ako na siguro ban diri nga nundang siguro or ambot lang na gamay ra good magnundang siguro. So, shoutout na pero mostly kuan sila mga classmate na ako nagkita na miyan o ba na wala ko kaila sila ha o kaya ani sa pangalan ako nakaila sila pero sana wala. So, akong pang shoutout ay si AJ Loretta de la Peña, si Alang ni classmate ko si Reb,
Dati si Alan Schwarzenegger, o di ba nindot kay pangalan ng mga ano Alan ang anong Schwarzenegger man imong ay mo apelyido. Unsa ka Hollywood actor? Ito si Alan mat ka kinsa ni si Alan Schwarzenegger, si Alaysa Quiapale, si Angel Nicole de la Cruz, si Angel Joy Malio, si Angelica UV Makasuya Luwania. B-Boy Lobiano Masibay, Brixie Mateo Ragsek, si Richard ni Marag RP Maranil, RP name ni. Si Dale Damien Fonteliera, si Darlene Silawan, si Domi Pelobilio, babae ni siya. Heidi Almosa Eliaso, Hana Morin Cantorna Bartolo. Hindi ko kakitaan niya. Siguro familiar lang siguro yung nang, pero kapag ko naka face to face siya ha, pero close mi sa comment section. Si Ayan Dave Muñez kani. Shoutout sa mga bay. Si Ivy May Susmenia, si Jemico Tanian, bay. Sa mata rata magtunurahan ay bay no. Ano ba? Sky Jenly De La Rosa pareha kay Gerald J Abapita, kay Giselle Chris Mahilom, si Giselle, si Janmar Casenyo, si Jan Paul Naron, Joy Christine Nataliang, si Judel Alaw, si Kay Chan, si Trisha Kay Espinosa mo ni siya. Si Kerr Lester Derama, singer na mo ni. Si Kale Matiga, shoutout tayo si mga. Kay Christian Pegit, kay Kyle Knoxville, nindot taga apelyido ay magkamot lang, kuha na po ni, char po niya siguro. Marco laman nila, hi Marco. No. Michelle Bisoro, kauban ni Care Hot Gang Ting, Hot Gang nindot kaning tingog. Si Micaela Del Val, shoutout si mga, si Milka Shinera, si Ate Lara Aplicano sa baan kay ni. Si Romeo Charot, si Romeo Charot, bye. Shoutout mga si MJ Rolos, kay NG Marie, Gordilio. Salamat sa pag-announce. Mga announcement, updates, thank you po. Kay Nolimay, si Kuya, si Nolimay, kinatawag ni Ker, Nolimay, Miss Nolimay ni siya, Nolimay, si Kuya, thank you. Patrick at Darren Bolando, kasmit na ako ni, pero wala siya ka-graduate kay mag-busy siya, moto, pa-summer siya, summer side. Karena si Princess Jane Etong Maliberan, si Princess Anne Eman, hi Princess. Si Renz Jan Busalanan, si Renz Louie Lawas, si Untot, si Romel Helikami, atong half hapon na mga kasmit si Rio Mihashi, si Sarah Bitinor Charot, oy. Shoutout sa'yo. Shoutout. Kay Sheila Kanoy, kay Shine, kasmit ako si Rib dati. Shine Talamilio Akita, sa mong president nga si Sofia Bianca Ehira, o kay Stephanie Narciso. Shout out dahil sa inyo ha. Kay Sunshine Osaroso, cute kining bata o kay Vince Sauro. Shout out sa inyo ang tanan. Thank you. Og puna ako ni sa shout out na ako si Kuan, si Shaira or Zaira Jimino, and si Marjorie Malakura or Marjorie Malakura, taga-Gibo dari sa barangay Tamayong. Shoutout sa imuwi. Shoutout. And shoutout pa rin sa kuwan classmate nga gwapa, nagpa-shoutout ni siya si Johan Lovel Haroka. Classmate na ko ni sa Yums 8. Kalita siya pa-picture sa ako kinsa man ibihana ni. Then nagpa-picture din siya sa kuha kay classmate mate. Then di ko ka familiarize siyang naong lagi mo to pa-picture siya. Ikaw ni chat siya sa kuha. Ikaw dito ang ka-picture. Ikaw tong ka-picture o gani ha? Ay, kapaan mo ay. Shout out sa inyo ano. Bye.